Katapusang punto mga kaigsunan, katapusang bersikulo sa chapter 1 nagkanayon kini mga kaigsunan, and Daniel remained there until the first year of King Cyrus. Kinsa man si King Cyrus mga kaigsunan, dili na ni siya hari sa Babylonia. Hari na ni siya sa Persia mga kaigsunan. Buti pasabot nagilakip ni Daniel mga kaigsunan pagsulat sa record even in the first chapter nga bisan tuod og ang Dios nagbalhog sa makatawhan ngadto sa kaulipnan sa nasod sa Babylonia. He is still making God sovereign, gumikan kay iyang gitala din mga kaigsunan nga ang Dios naghatag sa kapiltihan sa Babylonia ngadto sa lahi na usab nga nasod. Ug ingon niini mga kaigsunan natong kinabuhi karon. Bisan pag magsirko balintong ang kalibutan, ang Dios nagpabilin nga labing bantugan sa tanan. Amen. Bisag unsa nga mga pagsulay ug sirkumstansya nga maabot sa imong kinabuhi, ayaw pagpadala mga igsoon, kundili barog kita sigon sa atong nakatunan sa atong lesson niini nga semana. Ang Ginoo magpanalangin ka natong tanan, dahang kayong salamat sa iyong makanunayon nga pagpakiguban kanamo. Ang usa ka oras mga igsoon medyo mubo ra kaayo, pero wala kani mausik, gumikan kay ato kining gigahin alang sa takna sa pagtuon. Amen. Ani ay halad sa musika sa dili pa nato kini pagkatakupan pinaagis pagampo ni Ma'am Pinky Gulfan.